Pila na sila kay out na. Ang mga naong nila na luya ng mga ka ng duty. Bugdo na naman at kuan ni binigag. Hindi niya ni sila kay out naman ni sila. Kita ko itlog na binigag. Ito katawa man si Pamela. Ito na si Angel Rose, ginuktok. Pinapusan. Dali, kinakaon na. Out na sila. Ngayon yung kinabuhay mga empleyado. Baruro, babay-babay po. Wholesale na. Wala sila kapila o relief goods. Ha? Vlog. Si Fitimi o 60 na ka. Uy, sama sir. Kasi dungi kinagapuhan. Uy na. Tidak aku naik kelas. Nasi tunit. Mau nasi yang tunit. Babos. Dapat sila unawa. Mau tapod. Aku na muna bili. Hoy, muna ko ninja. Ano naman sa'yo problema? Bulan. Kuwangan ko no siya 103 patay na. Ano kuwangan mo na? Car park. Kuwangan ko no siya sukli patay machay. Sininjo na ron. So ako nang pagmun kay muli na ko unja. Babos ninjo muna ko. Vlog din ako kay bako naka-video rong adlaw. Mo out na ko. Moto na ka. Napa si Juna. Nawahe. Asara maghumbag ani. A few moments later. Karon guys,
naka-out na ko sa trabahoan unya. Thank you sa tanan. Kaya na okay na. Manamilit na ko sa Loyton. Og hi sa Agi. Nasa si Agi. Una ko ninja. Papag ihap kay nakuwangag 100. Nakuwangag 100. Pabaw. Wa pa huy. 300. Ah. Wow, ay ga-vlog. Oh. Buang.